mga ka-listeners, kumusta kamutan diha do? Hinaot na naata sa maayong panglawas o kapiskay o karon. Atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon. Idana Ibarra. Please subscribe para updated ka sa aming bagong video. This is Lex Finoblog. O siya na balita, Tornel! Ay, kuha kayo mamamudol kung mayo. Mayong pagpaminaw sa Lex Silbing. Finoblog. Dito na may gikan sa doktor. O dako kang milagro imakbay puldo. Silbing. Cancer-free na ang among apo. Unsa? Oh, muna. Silbing. Muna gusto na akong ibalita ninyo. Ilabi na ni Idana. Ay, tawgon ako si Idana! Idana! Di ara ko tiya. Nakadungo ko sa gisulti ni Noy Turning. Oy! Idana! Silbing. Daghan kang salamat, iha. Sa dakong grasya, nga imong gipaambit na mo. Silbing. Ang among apo, wa na gid siya sakit. Ug sangko sa langit ang among kalipay, iha. Maayo noon, Noy Turning. O ginaot nga, ihilom na lang nato ng balitaa. Dili na to isaba sa uban. Pero, Idana, wa ba day ka malipay iha nga epektibo day kayo ang tambal nga imong gipaambit nila? Mo lagi. Nalipay man tiya. Pero gusto lang ko nga ihilom nato na sa tanan. Ug magpasalamat ta sa Ginoo sa dako milagro nga iyang gipaambit nato. Mo lagi. Gusto mas ban ibana Idana. Gusto si Idana. Inalan nga maghilom lang ka. Kitang tanan ba, ha? Bahin na ng Turning. Turning. Silbing. Way kaso iha. Sigis ko talang makalingan. Silbing. Sundo na ko na ang imong gisulti. Salamat kaayo, Noy Turning. Okay. Kanang tiya, doon na una ko'y lakon. Mubalik ra ko dayon. Morgue. Asa man ka, iha. Asa ka siya. Ato ko sa ilang lani, tiyo. Naaraw ko'y tuyo niya. Maulagi. Sige. Pagamping. Di ang taon na ka, Noy Turning. Oh, amping iha. God bless. God bless. Diyos nung gidinis Tornel na. Silbing. May puldo. Nga naman to si Dana nga. Mura man tuog. Huwag malipay. Silbing naman. Mulagi. Sipiat. Ay, kuhan mag-good Turning ba? Ato lang ni ba? May problema ba siya? Mulagi. Tungod lagi ni sa anak ni Sir Perfecto Mendoza. Si Leslie ba, Leslie? Mendoza, Leslie dito Perfecto, no? No. Silbing. Uy, si Ma'am Leslie, nga naman ha? Ako mo na sila mga suod. Maulagi. Suodin na ni mo sila. Suod kayo. Ay, silbing. Labi na nang iyang amahan o anak ka. Lalaki. Nga Sir Wilson. Ay, mga suod ka anak ko. Oy, silbing. Kay dugay ba ako nagtrabaho sa ilas una. Maulagi ba, Turning? Oo, lagi. Pero, silbing. Unsa man ang problema ni Leslie? Kwan manggod, Crank. Giulga niya si Idana nga ipapriso. Anak yan, okay. Unsa? Kran. Priso man. Pinalayas pa. Galo man. Teka. Morlagi. Tungod kay mitan niya agbangon si Idana nga tabangan ng ilang amahan nga maayo pinagis tambal. Oo. Ang problema, kay kipasanginlan man ni noon siya kuno nga nagdaog tambal nga dunay hilo. Oy! Usi hilog ko down! Mulagay! Silbing! Naayo man kani ang akong apo! Mulagay! Unya, lahi man na Leslie. Lahi man, di manggunon na sa moto nga makayo ang tambal ni Dana. Ganda kong binuang! Silbing! Swerte na kayo na sila. Uy! Nga tabangan ni Dana kay Silbing. Sigurado ko. Maayo na si Sir Perfecto. Bitaw. Kasi makatabang ka ni Idana aron pasabton sila Turning. Labi na si Leslie. Oo kayo. Silbing. Bisag ako yugan pa na ako na si Dana dito sa ila. Ako'y mo pasabuti lang tanan nga epektibo yun kayo ka lang tambal nga gihimo ni Dana.
Mo lagi. Mas mayong istoryahon na nimo si Dana bahin anang isuha torning. Silbing. Balik ko lang ko siya og madin hipoldo, ha? Silbing. Ako siyang istoryahan ba na? Og di siya angay mag-uol kay silbing. Makaayog lang tambal nga iyang gihimo. Onya. Unsa may kasulti nimo ini ron? Basahan ni ang result gikan sa medical legal gikan sa kapulisan. Hayag pa sa utong tutok nga doon naghihilo nga gisagol sa gipatuong tambal ni Idana. Naunsa ka, Leslie? Unsa may naitabo nimo, ha? Imo pa ginang gidaginot ng mga butanga? Okay nga no. Ato ra ning palabyon? Bisan og ang kinabuhi na sa tong amahan mo'y nakataya sa iyang mga binuang? Pangutan ako na imo kaugalingon, Nelson. Kung unsa binahitabo nimo. Muuyon ka lang? Nga dadaan kag hilo din aron ipatumar sa ato amahan? Husto na. Di na nato dak-o ng isyu, ha? No. Nasayop ka, Nelson. Ako yung patag mo itong babayhana. Ako siya ipapriso. Okay. Mangyaw ko nimo. Ako'y nagpaanhi atong babayana. Ako ning kabubuton. O kung nasayop man ko, pasaylo ako. Ug ayaw na ipadayon ang pagkiha nimo ni Idana. So sa ato pa. Giangko nimo nga nasa day kay plano aron matiwasan ang atong papa. Husto na, Leslie. Ayaw pagpataka og iyawit sa imong baba. Katawaan na, Nelson. Ayaw ko'y pagbinata. Wa ta magduwa-duwa din eh. Dili ba nagpakaaron ingnon ka nga mibati ka sa tong amahan? Pero unsa man imong gibuhat karon? Husto na lagi! Di na ta maglalis pa, anak. Undangan na ng isyu, ha? Dili! Naagi manubag ini, Nelson. Ako ging ipapriso sa Idana. Kuan ka lang, may anhigyo ko karon Idana, kay ibalita na ko ninyo. Nga desidido gyud kuno si Leslie nga ipapriso kaniya. Usa? Pero manay ha. Di mo angay mabalaka. Naama si Nelson nga. Mulaban gini mo, Idana. Mo lagi. Unsa man kuno'y rason ni Leslie Badong? Ay, kuan lagi ko no, may puldo. Doon na kuno'y hilo nga gisagol sa tambal ni Idana. Ha? Wada kong binuang. Ay kahilas bagod na babayhan na. Nga no, doon na di si kamatuoran, ana. Ay, kuan nga, inanim ko ni. Naasa'y gipakitang medical legal gikan sa laboratory sa kapulisan ng imak. Na ako'y nakita nga hilo gisagol sa imong tambal Idgans. Idgans manugay Dana. Imposible na ba dong? Di gina mahitabo. Mo lagi. Di ka na numuhimo lang ni Leslie? Maunay wala kay bawo Idana eh. Basin sa tuod! Sis, di mo tuo, ana. Lapaningag Badong. Di mo tuo, ana. Nga no gutang butangan maghilo ni Idana. Bago palang gadi na ayong apo ni Turning nga nagsakit o kanser. Kinsang Turning? Nangimak? Waka kailan Turning? Turning bangkawil. Sige kayong silbing. Silbing ba? Turning. Silbing. Si Turning kailan di ko ana. Kaya mo? Ay dugay man siyang katabang silang Sir Nelson kaniya. Mo lagi. Bitaw. Gusto nyo ka, Juan, sing Badong, gusto ka daw. Mo na ipaw ni Turning na mo. Kuwan ka na nga. Nala si Apo nga nagmasikiton og kanser? Nayon mo gani. Kanser? Mo lagi. Uy, kabati. Batis mata mo. Baguhay na ng gitambalan ni Dana. Ang kanindot. Pagkaway klaro. Sip-sip di kalada ko. Klaro. Nindot ng balitada. Mayo yun nun. Mayo ba ibaw si Nelson anang balita? Naipuldo. Ay, baw agad siya dong. Swerte na kayo silang gitabangan ni Idana, oy. Mo lagi. Hostog ka, nangimak. Si Sir Nelson, dako yung supak nga ikiha si Idana kay wa mo siya nahimo sa agod.
Mauna. Maulagi. Wag yun. Aw, Ikaw, Edgy. kung iyagi kong ipapreso, wa ko'y mahimo ana. Bitaw. Musugot sa di ka ipapriso sa kaida na. Mo lagi. Wa man ko'y ikasukol tiha. Kung iyagi kong himuan og sayop, wa ko'y mahimo. Binuang. Ayaw, pagsugot. Sugot, dana. Ayaw, sugot bida. Sugot ayaw. Ayaw. Sa magig mo sugot. Ayaw, sugot. Palirito. Malibog Ganun. ka sa akong nga. Ngayon yung unanam na ginasya. Bidat. Bagagot ka ni Kum. Awag na naman. Pulso, nagpataka na lagi ka istorya. Diligagot pang Kum. Ang angay ni mo isulti nga dili na mahimong prisuhon kay Waysa, di ba? Anak, tingali. Grabe naman sad ni mo ay. O ka na babayhana no, grabe sad anak diya no. Ano ko taw naingon man siya anak? Bitaw na ko, minaw kayo yung istorya ba? Oh. Kung timbang-timbang ba? Namay. Kami rin sinabot sa. Blago ka mina ba dong? Minaw ko. Lahir kayo sila kinaiyang Sir Nelson nang. Pero mas lang maglari si Sir Nelson. Musukol mo kayo sa ilang amahan gani. Maulagay. Minaw Kung sa ko nyo. batasan, barihan na. Gaya, pagihala na siya. Lagot Lagot ni Kum. Kitito mo na misa. Kung ano na lang ni. Mas mayo siguro na Ipoldo. Padtuas na iturning sa ilang Sir Nelson. Ya? Kasigurado ko. Maminaw si Sir og malipay pa niya sa balita. Bitaw. Maulagay. Kasuko na mo kaninghag mo. Kung man ito, ha? Kuyogan ako mismo turning. Aron kami mo balita nila. Ya, sa naman. Kano sa mga resto si Dana? Sa labing madaling panahon. Mahimog karon o ugma dayon. Very good. Ang akong ikatawan kay si Nelson. Gusto siyang mulaban ni Idana pero wa siya mahimo kay naana ko ang ligong ebidensya. Abtig ka, honey. Wala si Nelson sa mong abilidad. Of course, Han. Igo ra gid siya kasuko diri nako. Kanya si Papa, wala mo sultis ni Tabo. Karon, matata sa bahay. Ako mismo may musulti ni Papa nga mao ni ang gibuhat ni Nelson. Nga nagdasi ang babae nga manghiluay. Kinahanglan yun nga may baw siya, aron may mata ang inyong amahan. Nga di yun tinuuray nga may batis Nelson niya. Mao ginay niya sa kong huna-hunahan. Kung mahimo gani, angay nga iyapilog pa prisos Nelson sa iyang paglaban ni Dana. Sagdi lang. Wa mo ko mag-uol ni Nelson ba? Ang gusto na kong patagmon kana si Idana. Aron makailagid siya kung si Kinsa ta. Makatilaw gid unya siyag tagam. Oh, sobra pa unya sa tagam. Kung mapriso na siya, ilabi na gyud kun mudapik pa gyud si Hepe nato. Di ba? Way daganan. Naistorya ba nimo si Idana nga dili ang mabalaka? O, sir. Nag-all man tuod to, pero ako siyang gidasig. Nga di siya angay mag-all kay naaman ka nga anda mo laban niya. Ako pang tawagan si Hepe. O klarohon kung unsa ka tinuod ning isyo nga gipakatap ni Leslie. Bitaw, sir. Mas maayag yung klarohon. Aron, may bawang ang tinuod ba? Sagdi lang ba dong? Kutob sa kumahimo. Di ko masugot nga ipapriso si Idana. Kana? So way hinungdan nga istorya. Basin og ako mismo mo'y mangayo niya og dispensa. Muadto ko sa ina. Mas mayo, sir. Pero, kining, sir. Doon ako'y nindot nga balita ni mo, sir. Ha? Oh, unsa man, badong? Sir, kaila ba mas turning ni mo, no? Kaila, no? Turning? Turning Bangkawel? Oh, good! Sir, good! Turning ba? Katong karaan ba nga? Kalang tao ba nga inyong katabang din, he? Karaan. Oo. Di ko malimot niya. Di nga naman di ay. Basin mo anhe to siya, sir. Kay ibil naman. Sorry kayo. Oo. Sipyat ka, sir. Oo, unsa man? Iyang ibali... Maayong pagbuminaw Iyang ibalita ni mo
nga ang iyang apo nga dakong masakiton sa kanser naayo pinaagi sa tambal nga gihatag ni Idana. Unsa? Time pa una. Unsa to ba dong? Ang apo ni Noy Turning naayo sa sakit ng kanser. Oh, sir. Naayo gyud ko no. Dali ram kay kuno kay naayo, sir. Opat ra kuno kadlaw ayo dayon. Cancer free na dayon kuno. Nindot ang balita Badong. Golagin to na. Nalipay kay ko anang balita akong tinuod magani na Badong. Murag tinuod gina, sir. Kay mo may gingon na ni Puldo ug ni nang ima. Sige Badong. Kung makontak ni mo sa Turning, panhiya din kay makikistorya ko niya. Matuman, sir. Ay, silbing. Pasensya na kayo nga wa ko kanig hapon. Pero karon misayo gyud ko. Aron istoryahon nato si Sir Nelson. Maulagay. Magkuyog na dito, Turning. Aron kita mismo mo imusulti ni Sir Nelson. Mak, unsa may imo Mak, makibaw. Sige, kita ng koko, Mak. Huwag yun na mahulot kiniskit ni mo. Sige, magagangad. Ang sa tagistoryaan ninyo. Kalabang, kuyog. Muadto mo ni Nelson. Sir Nelson, mukuyog ko. Ay, stila na lang, Mak. Ay na lang. Pabili na lang galing eh. Tanawa na ko. Sige, kita na yung koko. Taon na togay ka. Murungo ka kita na yung koko. Huwag ka bantas bay. Ikaw, Idana, mo rin mo kuyog na mo, ha? Pabili na lang sa siguro ko din itiyo. Maulagay. Kwan, ayaw lang. Usa magkakapulsin. Dalibog. Ay, nalagol mo sa nilalis na ko, kinaglibog na ko. Kwan lang, Idana, kinanglan yun nga mo kuyog ka na mo. Silbing. Si Silbing. Kuyog lang, day. Silbing. Aron kita mo imusulti ni Sir Nelson. Mahimong hasta si Ma'am Leslie. Silbing. Atong istoryahon. Ako'y mahimong musulti nila, uy. Pwede na kay ko. Silbing. Mo ancestor gyud ko. Nga magkaayo ang tambal nga imong gitanyag nila. Bitaw. Malagay. Ako pa, no? Kay siguro manggod ko nga maayo ng ilang amahan pinaagis tambal. Pabayron ka sa dako! Kuya, wala. Silbing, siging na sad. Usama ka mo wala. Karuha na da Turning. Ganyan, silbing, karo siging. Usama ka tino. Pana, Mak, isto ikaw sad ba? Ikaw na sa gaha. Kwarta na gano'n mo ginahuna na. Bitaw. Usama ka, Usama. Kadato anak nila, Ay, wala librerong panahon na, ay. Unya, pasanginlan ka pa, nga nagdakag hilo. Ay, puslan man, nga ingon ana ilang pamasangil. Pabarog sa dako! Ha? Kuya, wala. Sige. Sige, nasa din na sa silbing. Silbing. Ilom yan. Kulatan ko na. Kulatan sa matangan. Mura mo gyapon kag nakulatan sa gwa kakulatan. Bitaw. Ayaw pag-unaw na ng bayad, Mak. Ha? Wa man gani magunaw na ang nagimog tambal. Nagimog mas tambal ba? Lagi. Nya ikaw na no, gabyado kayo. Bitaw, tiya. Ayaw ako na may dautan. Wa man ko magunahon na og bayad ba? Ang ako ra gid unta no nga makatabang ra nila. Silbing. May naulian. Di na siging. Sagdi lagi na. Silbing. Ako rin mo pasabot na ni Sir Nelson o ni Ma'am Leslie. Silbing. Sigurado ko, motoog yun sila na ako. Angay gini mong badlongon si Nelson, Papa. Kaya nagpasagad lang na siya dagtaw din nga mo tambal ko nun mo. Pero maayo na lang gani kay ako napugnan. Nga usa di ka mangingilad og nagdagtambal nga dunay hilo. Unsa? Niya ako'y nga report ikan sa kapulisan. Og may file na ko kaso batok sa tao nga gida ni Nelson din Kinsa magkanang tawana? Si Edana, Papa. Edana Ibarra. Usa ka barangan nga babae. Kaliwat og mga demonyo.
tinuod pa ka na. Yes, Papa. Bisan o panihon pa ni mo si Nelson? Kaya mo na issue nga among gilalisan karon. Ahin man si Nelson. Paaniya siya din ko. Akong ipatawag, Papa. Karon gidayon. Papa? Unsa ba kining balita, Nelson? Nga nagdamag ko no kag babae din nga impostura. Aron mo tambal na ko nga dunay danga Mayong hilo. pagbuminaw sa Lex Pino Vlog. Unsa goy hilo, Papa? Ang kuna na lang, good Nelson. Maayo nang may baho si Papa kaysa imo sa limdan. Suba, good. Nanawag man ka ni Hepe, dili ba? O gimong i-confirm kung lehitimo ba kining akong gidang ebidensya. Di pa ta makasiguro ni anak Leslie. Nagkinahanglan pa ta og second opinion. Unsa ko'y second opinion, good? Wa kay salig sa gihimong investigasyon sa kapulisan? Mismo si Hepe ang naghatag anak. Oh, Papa. Pasensya na kayo ka. Wa ko'y daw tang motibo og tumong. Nga magdaog tao din aron nga maghimo og kadaot nimo. Bisalig ko ni Idana nga makaayo siya nimo, Papa. Makaayo? Unsa ko'y makaayo anang hilo, Nelson? Pagtarong ka ni kuno diha, be? Gibuang malamin nimo ba? Dili na ta magbinata din hiuy. Pagmata, Nelson. Ug ayaw nagpun-i pa ang imong sayop. Papa, akong ipamatuod nimo. Nga dili daw tang tao si Idana. Ug nagdaha siya og tambal nga makaayo gid nimo. Husto na, Nelson. Ayaw nagpatuhua si Papa sa imong mga kabuang. Aron ingnon ka nga doon na kay pagbati nga to niya. Gusto lang nimo siyang patiwasan. Ino! Gidapatan ko nimo. Gusto na. Ayaw na mo pag-away. Huwag kay batasan, Nelson. Magbasol ka na yung maghihimo na ako. Asilo ako pala. Nurse! Nurse! Sa may buhat ni mo? Gitamparos ko niya. Huwag gid si batasan. Itamparos ka niya? Oo. Nasuko man siya kay ako sa gisumbog ni Papa. Namayo na. Babae ka, niya lalaki siya. Iya pag yung kang igsuon, o niya, yano-yano rin kanyang dapat. Tuwa lagi si batasan. Di na may mo. Ako'y makikatubang niya. No. Ayaw na, Ronnie. Manglakaw na ta. Di na mahimo, Leslie. Ako siyang istoryahon kung nganong iya kang gidapatan. Husto na. Ako rin may baho sa tanan. Di na may mo. Badong! Badong! Oh, niya siya. Ako sa istoryahon. Ayaw na lagi. Nelson! Ito lang! Oh! Gano, Ronnie? O saan ba ning imong gibuhat sa imong igsoon? Kano gidapatan man mo siya? Nadapatan ko siya tungod kay nagpataka lang siya sumbong ngadto ni Papa. Nasuko ka kay ako gisulti ang tinuod ngadto ni Papa. Pusto na, Leslie. Huwag kay respeto na ko. Wa kay batasan. Kriminal ka. Gusto ni mong patyon si Papa. Hilom! Pagtarong ng mong baba, ha? Oy, Nelson. May na magklaro ha. Makakita gani ko nga imong usbon og pagdapat si Leslie. Makita nimo. Oh, kaya ano? Bago mahadlok nimo. Sa karon padayon magpasingot ta. Hanos to na. Dili na ta mo tubay anang taong buang. Dali na. Sir! Sir! Nakay mga bisita! Unsa inyong gibuhat din eh? Ma'am, papasensya na kayo ka. Ipaanay sila ni Sir Wilson. Magbantay mong tanan. Ipapreso ta mo mga panuway. Pasensya kayo ninyo. Ano
Mamanag mo lagay wali kaso, sir. Liagon may karon. Kuyog na mo, Baturneng. Silbing. Mayong hapon, Sir Nelson. Nay Torning, pasensya na kayo. O ako makasabot sa kong gibati karon. Nalipay ko nga ni amo pero nag-uol sa tungod kay nagkabikil sa mi sa akong igsuon. Silbing. Wanay kaso, sir. Oy, ay natural man lang yun, anak, sir. Bisan sa among pamilya. Ay, silbing. Dili kalikayan nga naagi ng lali, sir. Oy. Kon. Pasensya na kayo ninyo, ha? Mo lagi. Okay, lalo. Kami ang angay mangayo ni mo og pasensya, Nelson. Tungod kay kung dili patungod na ako. Dili unta mo magkubot og ingon ini. No. Wa kay sa idana. Bitaw, silbing. Bitaw, sir. Abi ni mo. Maong ni agyo ko karon og banila, silbing. Tungod kay muhatag yung ko og testimonya. Testimonya ba? Diyan ni mo. Nga, ang akong apo, bag-ulang yun nga naayo sa iyang sakit na kanser. Pero karon, sir, silbing. Cancer-free na ang among apo. Kusog na kay mukaon. Uy, hurot, pirmi ka. Plato, hurot. Ug maunid akong milagro karon dito sa amo. Silbing. Nga bisan ang among mga silingan na puno sa katinga sa dakong milagro nga gihatag nga natabang ni Idana diri namo. Dili ako ang naghatag sa milagro, Noy Torning. Ang Ginoo. Siya mao'y nagbuot ining tanan. Ginoo di eh. Gisultihan ko ibadong sa tanan. Uy. O bituo ko sa inyong gisulti. Gusto unta na akong pasuwayan ni Papa, pero ay mo kabala ka. Mangita ko paagi nga si Papa. Musuway sa pagdawat sa imong tambal nga gitandyag nimo diri namo Idana. Way problema, Nelson. Sa tanangi kayon, andam kong mutabang yun ninyo. Kung mahimo lang unta Idana, hatagi ko usab og tambal. Tungod kay gikuha mo ni Leslie ang tambal nga imong gihatag namo. Way problema, Nelson. Niya o, ipatumar ni niya. Salamat kayo Idana. O bahin sa hulga ni Leslie nimo. Ako ipasalig. Ngaway makahilabot nimo. Dagan kaayong salamat. Ako ang angin magpasalamat nimo. Og dako, Idana. Tuod ay dawatan ning akong gamayng pahalipay nimo. Ayaw na, Nelson. Huwag ko magkinahanglan og bayad. Ni Ami, kay gusto raming makatabang ninyo. Ilabay na gyud ni Sir Perfecto. Pagkabalaan sa imong kasing-kasing, Idana. Manghinaot ko. Nga maluwas ang akong amahan. Wabiyag yung kumahadlok niya. Bisa ko sa orasa, alam kong makig-sparring niya. Ayaw na. Dili ko gusto nga mo tubay kag taong buang. Huwag ko magkauyon sa gibuhat ni mo. Ako mo'y nasakitan nga nagtanaw ni mo nga iya kang gidapatan. Sagdi lang. Ida. Makabawas na gyapon taniyahan. Basta, makakita lang kong usab nga iya kang gidapatan. Bidab. Dahil na siya magmahin ako. Ayaw na kabalaka. Total, ako naman itong gisultihan si Papa. Sigurado gyud kong mawad-an og pagsalik si Papa niya. Kay mismo si Dr. Patrick, akong gisabot ka pasultihan sa si Papa nga dili magpatunto ni Nelson. Ang angay anang Nelson, ha? Patagmon. Di angay hatagan og bahin sa inyong katigayunan. Aw, asar man unya na ba? Ato na paingon nga wa na unya say maiyaron ni. Oo, dapat lagi magmatas pa pa. Kaya klaro magkayo ng binuan ng ila ba? Nagpatuntos lahat tong Idana nga mangingilad mo to? Tanahon ta lang kung mo sa lerba ng ilang kabuang. Dili ginakulungan si Papa. Sa dili pa siya mamatay, kinahanglan nga kuhaan niya katungod si Nelson. Og dili anging bahinan sa iyang katigayunan. Kana mo, Justo. Aron makitang katag. Maugid niya na may tabo. Kinaghang yung kong himuon nga madaot siya ni Papa. Maulagay. Dagan yung kang salamat, Baturneng.
Torning. Lain ang tiyanda. Kit-kit kasi mong kukulas na plane, Torning. Ay, Silbing. Ayaw lang mo kag-uulbayin, hana, gay-agay. Anak kailagi kong si Nelson, oy. Mas mayo na siyang tao kumpara sa iyang igsuon. Maulagay. Ulian ako. Salamat kaayo, Noy Turning. Mubisita raw niya ako sa inyo. Kay akong pangumustaw ng inyong apo. Pero day na, Silbing. Daghan ba yato ang nangutanan ako nga amo mga silingan ba? Kung asa nakulo ka nagpuyo. Ay, ayaw lang una sila sultihin, Noy. Maaturaw niya ako dito sa inyo. Mao ba? Ay, Silbing. Sige, day na. Bueno. Di na lang ko magdugay, ha? Mabalik lagi hapon ko din, he. Sige, Noy. Amping. Sige. Anto na ko. May paldo, imak. Anto na ko. Ay, sige, kisgot na Silbing. Ang muslinga, dugay na napatay. Silbing. Ay. Tiyo. Mapahaway una ko sa akong kwarto. Biyaan ta una mo. Sige, ya. Sabi ko buingog sa kag-Silbing. Uy, kumusta naman dito, Puldo? Ay, Kwan. Maulagay tumakmo ito. Nasukor si Leslie ni Sir Nelson kay wala siya kauyo ni Dana. Abuang mo dito babayhana? Na personal day na siya? Nabdan man mo sila. Kuyog si Rone nga ang bugiro na kay gnaktan. Mahidiking pakong mo ng ilang mga Ay, ginami nilang ipapriso ko ng tanan. Yabag. Kagahilas ko nila. Suwayi lang. Lagot ba kayo? Hapit ko na kung kita lang may satos kalagot. Ganon di man sila mong... Pero kaya si Sir Nelson, may pasalig yun nga di na may tabo ang hulga ni Leslie. Maayo utag baka tumar si Sir Perfectus tambal ni Dana. Aron mamaayo dayon siya. Aron sa ingon maawawa na si Leslie ngayong pagpatakag pamasangil niya. Maulagay. Matog doon ni Sir Nelson God. Mangita man kuno na siya pagi nga makatumar God ang ilang amahan. Bitaw. Kinahang lang yun. Aron makita kong resulta na. Maulagay. Nara nila imak kung usao ni Sir Nelson. Basta kay ako, dako yun ang akong bagto nga maluwas na si Sir Perfecto kung makatumar sa tambal ni Dana. O kung mamaayo man gani, kinahanglan nga mabayad sila pinakadako nga ganti ni Dana. Kay bayad man gani sila ng mga doktor og minilyon nga di makayog sakit. Maulagay. Di ba? Maulagay. Rayla sige gunauna ng bayad makoy. Uy. Si Dana mismo mingon ni Sir Nelson nga di yun siya magpabayad bisag usa ka dako. Unya, sir. Sa may nahunan mo ron. Sir, sige mo kag tutok ng grapa. Kanang grapa sila na ba ni Idana? Nalang ko'y gihanahunat ba dong? Nagdaduha gyapon ka, sir? Anang gihatag ni Idana? Wa man ba dong? Ang ako lang kagidaot ko ni Leslie nga ito ni Papa. Ay, pasabta lang, sir. Perfecto sila eh. Hadali naman lang makasabot ng inyong amahan. Ilabi na kung ikaw ni musulti niya. Patawa mo dyan mo. Ipasuway lang yan ng patumar niya. Maulagay ba dong? Agong istoryahan niya sa Papa. Okay lang lang, sir. Samtang di pauwahi ang tanan. Sa di pa na ako istoryahon karon si Papa. Ako na ni pasiguro og patanaw ni Dr. Tricia sa iyang laboratory kung luwas ba gining tambala. Kana! Mas may pa, sir. Para wagi duda ba? Pero dako gyud kong pagtuo na makaluwas gining tambala. Hasta ko, sir. Dako ako magtuo. Nga maunay makaluwas ni Sir Perfecto. Adto ko karon dayon si doktora. Aron masuta gyud kung unsay tinuod sa mga pasangil ni Leslie kang Idana. Ayo! Ay butag! Kaya ito! Okay, mauya ba na nito muldog ng iba? Maulagay. Ako si Puldo. Nga naman di ay? Sir, tama si Dada.
basta kadaga mo din nangitan ni Dana pundoy o makimom din yung makoy. Alagis kikit-kit ng kukos na friend. Unsa naman sad? Wala makatingog ni mo ang tingog. Pastilan. Gano'n nangita naman sa isang Idana o Puldo. Malagay. Dinilang ka. Tugin na si Dana nga, dili pagkawason. Kaya ako rin magkikatubang sa mga tao. Nala, sige Puldo. Ako rin bahimbaw musulti Idana. Malagay. Di kasubo kayo na mo, no? Nga wapay panahon si Dana karon sa pagtabang ninyo. May mo, ilista lang ng inyong pangalan din eh. Kay bisitahon ra mo niya dito sa inyong panimay. Sir, layo pa yung taong kay Amo eh. Kung may mo, magpatabal ang taon mo ni Dana. Karoon, maluwag taon mo. Pastilan mo yan ni mo. Maluwag taon mo. Layo taon kay Amo ah. Patambal lang mo yung Dana karoon. Taon. Sir, maluoy in taon ka, sir. Ingna si Idana nga tabangan mi niya, sir. Pastilan kaya guguan ni nila. Sige na, sir. Malagay, pero wako'y mahimo lagay. Tungod kay wa si Dana din eh. Pero, sir. Kito ko man yung lamisa maglangkot ko. Pamauli yung namor dito sa inyo. Naipapil nga kung gata ka isuwat na inyong ngan. Aron si Dana, muduaw mismo dito sa inyong panimay. Ayaw, tiyo. Ako silang tabangan. Nabaw na siya. Bangag siya ilong. Idana, day. Siya. Oo, ako si Idana. Linya mo tanan. Kay andam kong mutabang ninyo. Salamat kayo. Ay, Pero, Idana. ayaw ka bala ka, tiyo. Kinahanglan nga ako gid silang tabangan. Pasilo ako, Papa. Ngawan ako magkontrol nga akong kaugalingon. Huwag akong dapatan si Leslie. Wa ko mahimuot na hitabo ninyo, Nelson. Sa ako nang gingon nimo. Kinahanglan nga palawman pa nimo ang imong pagsabot sa imong igsuon. Diyan ko na ko nga. Nagkahimo kog dakong sayop, Papa. Pero kining isyu ka, nagsugod di tungod sa mga sayop nga pasangil ni Leslie batok nako og ni Idana. Unsa magyuti ay ang sugilano ni Ana Nelson? Ingon ini pa. May tungod sa mga pasangil ni Leslie. Nga doon ako nang hilo ang tambal nga gihatag ni Idana. Pero ang tinuod, gyud. Kay niya. Si Dr. Tricia, mihatag siyang laboratory result nga herbal kining gihatag ni Idana. Sangkap kini sa mga natural nga tambal sa kinayahan. Ug wa kini sagol nga makahilo. Ug mismo si doktor miingon nga natural kining tambala. Ug bay angay kabalakan. Yun na. Kinsa ba ka ng Idana ang inyong gilalisan? Papa, si Idana, pag umangkon nila Noy Puldo og ng imak, nga tagalimokon, Papa. Mao ba? O gaghan na ba ang napaayo ka ng babayhana sa ilang mga sakit? Sa akong nahibawan, Papa, ang apo ni Noy Turning nga nasakit og kanser. Naayo, sud lang sa upat ka adlaw. Mao ba? Mayong pagpaminaw sa Lex Pino Vlog. Daw lisod ka na tuan. Lisod tuhuan. Pero angay na itong suwayan, Papa. Niyan ako ang tambal karon nga mahimo na nimong suwayan sa pag-inom. Dako ang ako pagtuo nga pinaagi na ini. Mamaayo ka. Nelson, kung ang mga banggiitang mga doktor nga atong gipangkuha, si Dr. Patrick, Dr. Tricia, ug uban pang mga doktor, wa makaayon ako. Unsa pagkaha ka ng imong giingon nga Idana nga tambalan.
Pero pa, way kumo sa pagsuway. Mahimog, suwayan lang nini mo. Papa? Oh, iya. Oh. Unsa naman sa imong kabuang diha, Nelson? Kalma lang, Leslie. Papa, gusto ka niyang paimno ni anang tambal nga doon hilo? Gusto na, Leslie. Di ta mag-away sa tubangan ni Papa. Kung dili ka muhunong anang imong kabuang, Nelson, mahimog ako mismo. Iapil ti kag papriso. Tungod anang imong yawan una-una. Unsa? Okay, ayaw sayo pa sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugilanon. Idana, Ibara, ug salamat kayo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.